Ikanapulog-unom nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Hulyo 19, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo may katahap sa kahingpit sa imong gahom. Ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo, sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay niana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailob. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan og dakong paglaom pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Ikaw o Ginoo, maayo ug mapasayloon, puno sa kaluoy alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Patalinghugi o Ginoo ang akong pag-ampo ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat moabot og musimba kanimo, O Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan, kay halangdon ka man ug naghimo ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Dios. Ikaw o Ginoo, maoy usa ka Dios nga maluluy-on ug mahigugmaon, dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingia ako ug kaluy-i ako. Ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugoon. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tawo, nasayod unsay gihunahuna sa espiritu. Kay ang espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi
didto sa iyang uma. Usa ni anak kagabii, samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto ug misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo, ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa, diin man gikan ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unya kaibot ang trigo." Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraunya ang mga mangangani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.